Good morning, Satanan. Uh, it is a, it's a dako kayong lipay no na nanapog ko here at uh, sa privilege sa Ginoo naghihatag sa ako na to be able to bring to you God's message for this morning. So, just in case wala mo na uh, this Sunday is the murag the culmination Sunday of our kids ministry, Kids Central na online Sunday school. So morag moranay lagi lugar ilahang pinakalas before mo we'll transition ta next week to once again uh, physical gathering for our kids can we give god a big clap of praise no salamat kayo for mamas uh, mga tatays na inyong yung pa uh ula, mo naglaks no inyong yung na encourage ang inyong mga children na magpadayon yun, maski sa kalisod sa the past 2 years na dili ta makatipok together. And I, I'm sure no, it brought a lot of challenges unsaon ang online, unsaon ang uh, pag pagpa sa tong bata for uh, at least an hour para maminaw and yet here we are two years later celebrating God's goodness sa tong unsa iyang ginat work no sa mga kinabuhi sa atong mga gagmay na mga anak and apo and uh, ako, I have, you know, grew, ni grew up ko dire sa church, sa GCAF. No, I, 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 I'm so privileged and uh, joyful to be, uh, gamay gap mo ko, niakya mo ko sa Sunday school sa ona, uh, itom pang mga buhok ni Mami Gabot, o ni um, Auntie Telma, o dagan sa si inyo, no? Siguro, makanumdum pa mo sa ako na, no, bulingit pa kayo, and yet, no, by God's grace, here I am. And so, I am also very thankful to the brothers and sisters, no? Lalo na sa ako, mga Sunday school teachers. Lalo na sa uh, mga, when I was uh, a teenager, uh, in my 20s, in my 30s, there were always, I was always surrounded by brothers and sisters here in GCAF na nakatabang naka sa kong kinabuhi through their lives, through the, their the teachings, no? ila akong gitudloan about sa pulong sa Ginoo dili lang sa ilahang uh, pulong kundi apil sa ilahang mga binuhatan and as i was in my 20s learning as well to do what they were doing permi nasa kong nahuna is sa una is unsa ka akong itudlo na pod and if you heard you have been in the in the ministry of teaching people no naka sa discipleship na to na sa wider group, whether it be or sometimes naka one-on-one na context, naka-counsel ka, there's always that question siguro for me and I, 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 I'm sure some of you here or many of you here can relate na unsa na, aha, unsa ako itudlo? No? Aha, siya padulong. Where, where, where is this going? And so, with that in mind, as we celebrate The, the discipleship emphasis month ikatlong linggo na karon the third week no the first week we talked about god's overall great plan para sa disciples niya sa discipleship ang last week pastor marvin joe preached on us about the majesty of god and what it means for us as disciples and karon for this sunday atong storyahon is unsa man ang aim ni Lord no so ang title ani na sermon lugar would be ang disipulo o ang pagkahisama kang Kristo or sa English Christ likeness nganong ang tanan anak sa Gijos na iyahang disipulo. Wala man na so, farihara man na ang tanan, tanan anak sa Diyos, disipulo niya. Ang tanan disipulo, iyahang, yahang anak. Nga tanan anak sa Diyos, gusto man na mahisama kang Kristo. And so, kung nganong momani dapat ang naasatongon, tungon, na ahuna kung naatay gina-disciple ka ron, na kita mismo mahimong more and more Christ-like, o para sa ilaha, tudluan nato para mahimo sila og more and more Christ-like. So, magsugod ta sa ampo. You know, Ginoo Lord, salamat sa the fresh new morning na imong gihatag sa amoa. O Lord, tabangi kami pagpaminaw pagsimba sa imong sa imong pulong. Lord, help us through your Holy Spirit understand, reveal to us Lord unsa kadindot ni and help us believe in Jesus' name. Amen. And so, ang pangutahan di ay dapat nato is, dili unsa akong itudlo sunod or unsa akong gusto padulong sa akong, akong mga, mga pag-teach sa akong ano, no? kids ministry, sa small groups. Maybe ang atong pangutahan una is, unsa ang aim, unsa ang tumong sa Diyos. Unsa man ang purpose na giluwas ko niya. Unsa man ang purpose na ihaning giluwas kani ang akong gina imit unya. Unsa man ang purpose as I share the gospel and as magpadayon ko og uh, spend my life, no? Share my life with this person, these persons that I am going to be meeting and and journeying with in life. Maybe ang atong question dili is unsa ang ilang kailangan but or unsa ka ang ilang ano but unahon nato ang Unsa man day ang purpose sa Dios na iya ni silang gilawas. Unsa man day ang purpose sa Ginoo na iya kong gilawas. And so sa 1 John 3:2 dili ta dili ni sa normal na sermon where I'm just gonna be sticking with na uh, ano no mo adto ko sa lain and refer uh, in in other portions of scripture daghan ani karon but nag mainly start ko sa 1 John chapter 3 no so sa 1 John chapter 3 niingon dia sa verse 2 no minahal kong mga igsuon so unsa man ang ihang pasabot dinhini ang ihang mga kastorya ang mga naluwas no mga igsuon brothers and sisters in the lord ana siya kita karon karon na mismo katong giluwas ka sa Dios nahimo kananya ug anak sa Diyos. Ang Diyos, no, gi-adapt ka na niya. You are now a child of God. Believer, if imuhang gidawat si Hesus Kristo sa si imong kinabuhi bilang imuhang Diyos ug manluluwas. Naay ginabuhat ang Diyos supernaturally. Na tungod sa gibuhat ni Kristo Hesus sa cross sa Kalbaryo 2000 years ago nakar nakibayran niya tanan ang imong sala maang giangkon ka na sa Dios karon na iyaha ka ng anak and wala pa na nato matino kung maunsa gyud unya kita apan nasayra na nato ni kana sa na realidad na anak ka na sa Dios tinuod na, na karon pero wala pa gyud nato na, na na matino ano na unsa yun na kasi pasabot. Ginahimo pata sa unsay realidad karon o unsay ma realidad na perfect later on pero mo ang nasairan nato karon. Kani na nakamatuoran importante kayo ni satanan, anak sa Dios karon kabuntaga. Na inigabot abot na ni Kristo iyang second coming, mahisama kita kaniya. Giluwas ka sa Diyos para mahisama ka ni Kristo. Sama ka sa iyang bugtong anak si Kristo sa iyang ikaduhang pagbalik. Mao kini ang aim o ang purpose sa Diyos Nagipili ka niya o gilawas ka niya. Himuon ka niya o mahisama kang Kristo Hesus, Maging Christ-like. You will be like Christ. Kay makita man nato siya sa iyang gayong pagkasiya. In another way of saying it, sa Romans 8.29, Katong gipili na daan sa Dios katong gilain na niya aron unsa ang purpose mahisama ka sa iyang anak you will be like Christ he will make you to be like Christ aron ang iyang anak mahimong kamugulangan si Hesus Kristo mahimong kagulangan sa daghang mga magsuon And another, pagyod no, na, na, sa Great Commission, when Jesus is going up, di ba, ingon siya, go and make disciples, and tudlui ni sila tanan to obey everything I have given you. If matudluan ka to, to obey everything that Jesus has been telling us to do, to live like for the glory of God, to please the Lord. You are living pareha sama kang Kristo. You will become more and more like Christ. You will learn. So, if naatay itry og define unsa manining pasabot sa may hisama kang Kristo. Let's try to define it in this way, no? Ikmone siya ang proseso sa imong kinabuhi na buhaton sa Diyos. Satanan magtotoo na gipahiuyon sama diha sa kaniya ni Heso Kristo ilabi na may kalabutan sa pagsunod o pagsalig sa Diyos. Mauni ka ron, for the rest of your life, ihimo ka, no? i-conform ka sa Diyos. Kung naalagartay, usaka, play dough dali no usa ka clay ug ngoni imo hang kinabuhi pormahon ka sa Dios sa ni nimo karong kinabuhi para mahimok ka og sama ni Kristo Hesus So the reason and the aim sa ato hang discipleship if you are being transformed to be more and more like Christ If the reason for a Christian who is becoming more and more like Christ by the grace and the holy working spirit, the holy spirit's work sa iyang kinabuhi, mo puno ang iyang itudlo. Guess what you will what what will you see sa imong panimalay? Guess what will you see sa imong life? Guess unsa may lain unsay magtan- magkuang taun tao, mo tan sa imong kinabuhi. More and more each day unsa may imong mga lihok, imong mga ba, mga pulong gagawa sa si imong baba, imong mga binuhatan, imong mga huna-huna na ay makita nila na uy. Di naman ni eh si Debedo sa una. Lahi naman ka karon. O kung makita niya ang inyong fellowship among the brethren, whether it be here sa ato ang Sunday dako didagko na, corporate gathering or sa itong mga intimate small group gathering. Unsay dapat makita sa uban sa kaning milagro na gagakitabo sa tanan anak sa Dios na maging mahimo sila more and more mahisama kang Kristo. And so, ingon sa versikulo 3 no, sa unang Juan, og ang tanan nga nagbaton ni ini nga paglaom diha kang Kristo. In other words, naay ginabaton ang tanang magtotoo na nganong gusto sila na himuon nilag putli ang ilahang kagulingon sama kang Kristo. Naputli, na, na, putli siya unsa may rason na kita tanan gusto na mahimo more and more like Christ kay naa man tay ginabaton na paglaom ang baton nato na, na paglaom unsa man dili pa kayo ko pareha kaayo ni Kristo karon layo pa ko pero naaman man koy pag paglaom na sa iyang ikaduhang balik himuon ko niya like Christ So, kana na paglaom. That is enough. Akong questions ato this morning is, do you want to be like Jesus? Do you desire to be like Jesus? Na-a daw ni satanan, anak sa Diyos. Ihatag daw niya na desire. Gipangayo ba nato ni na desire sa atong amahan sa langit? Gigaranti ni niya na iyaning ihatag. Tagaan ka niya. Tabangan ka niya. Para sa imuha ni siya. And so, think about it. Ang tanang anak sa Diyos, mahimo siya og more and more like Christ o guarantee ni na assured hope mo nang today ang tanan kita must strive no would desire to make our lives more holy more and more holy like Christ holy man si Christ Gusto po ko ana and then and ingon pa dire no na ang paglaom kung ato siya ang say it in another way, ang paglaom nga mahimo ka na sama ni Kristo, naghimok ka na to, nga gusto nga magkinabuhi sama ni Kristo karon. This hope, sa iyang kaduhang pagbalik, we will be like Him. It will make us want to keep ourselves holy. Just as Christ is Holy. Nguna karon ang chada kayo na blessing sa Ginoo no to give us that kind of hope to be more and more like Christ. Nay sa ato moingon. I don't I don't pastor, I don't want to be like Christ man. diko ko di kay nako gusto. And frankly, mogi gina no, I'm sure as naay na gabaminaw na agin na realidad. Some of us are really asking that question. Kailangan po ba? Pwede, de, pwede ba dili? <laughs> okay naman, unta ko ingani lang. Kailangan pa na? And, and, and let me ask you or put it in this way. If dili ka gusto na mahimo o kagsama ni Kristo karun, or dito pagabot ni mo sa langit. Maybe ang imong unahuna mong good is naro ra kaayo murag close na kay ka na imong unahuna ah, kill, kill joy man na, mawala ang akong gusto buhaton sa kinabuhi. But let me ask you the quest these questions. If you do not want to be like Christ, if di ka ganahan mahisama kang Kristo, what about sa panahon na mamatay na ka? if karon dili ka ganahan may sama kang Kristo what about sa panahon na mamatay na ka you see kung kita tanan we are appointed to die once and mo atubang ta sa atong judge o naghimo sa ato, atong creator kinsa lang ang iyahang ilhan o ilhon ang katong ihang giatubang na tao sama sa ihang bugtong anak na si Kristo. Kinsa lang ang iyang i-recognize na righteousness sa tao, katong tao na ang iyang righteousness sama kang Kristo. My dear brothers and sisters, well, ang karong ardlaw gihatag pa sa ato sa Dios the only people na dili niya i-reject sa judgment day is katong mga tao na wala ni reject sa iyang bugtong anak gusto ba ka mabanhaw gikan sa kamatayon o higugmaon og dawaton sa Dios si Kristo Hesus og tanan na may sama kang Kristo Hesus lang ang banhawon sa Dios gikan sa kamatayon dawaton niya sa iyang langit og higugmaon hangtod sa kahangturan Gusto ka ba mahisama kang Kristo? O dili mahisama kang Kristo? ug magpabilin ka sa kamatayon? Na mi akong hangyo sa imuha karon Mintras kitagaan ka sa grasya sa Diyos na maminaw karong adlaw. Love Christ. Be. Follow Him iya kang tagaan sa grasya to be more and more like Christ. Unsa'y nakapahimo nato, unsa may makapahimo sa atuan na mahimot nato ni na mahimo ta og more and more like Christ. Na atong kinabuhi, gusto man nato na maging more and more holy. Kabaloko, lisod ni siya, imposible ni siya, bat tagaan man ta o tabang. No? Ang gugma, ang eh muna siyang gabalik-balik, dili ni siya balaod na ibugat kay ng mga bato na ipatong sa imong mga uh, uh, shoulders, kundili, gaan kay ni siya. No? Gugma, ang gugma o oh, grasya sa Diyos. Balik-balik yun eh. Ang gugma o oh, ang grasya sa Diyos, mao -oh ang makapadasig nimo na magkinabuhi sama kang Kristo. Let's look at First Peter no ano pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan kay nga naman kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo sa grasya sa Dios nagihigugma kaniya gitawag kaniya gipili kaniya para maluwas sa tanan tao sa kalibutan mo kani ang makapadasig sa imo na salamat Lord Sayon kaayo karon buhaton na magpabalaan ka kay balaan ang Dios na nagluwas kanimo. Sayon sa na kini no no kung tagaan ka og usa ka gift. Og ang kantidad sa gift mo abot sa dili mabayaran sa tibok ding Kinabuhi diri sa kalibutan. Let's say 5 trillion pesos paghatag sa imuha, Unsa kung ikabayad, wa, wa kay ikabayad. Hatag ni na gift sa imuha. Di man ako ni mga bayaran sa tibok daw kinabuhi. Gasa ni, ako lang ni ihatag kay ka. Sa yun kay Sabdo, no? Na I think for the rest of your life, tagakita ni mo ng tao. Puno ang kalipay. Puno ang unsa kung na ni sa tanan. Almusal. Paniudto, panihapon, gusto kang snack, snack Di ba? Tagakita ni mo, gusto ka, ali, mga pitabi, ali, tambay na rin Sa, then, imo masunod ang ihang ginabuhat, di ba? Tungon sa ihang pagka-generous, maybe makakita ka sa iyong kasilingan. Eh, oh, bay, 5,000. Ay, we, sa man eh? Oh, hatag po na ako ni mo. Di ba? You will become more and more like the person na naka- hatag sa imo anak klase na gift. So dili na siya bugat. Satanan nakatilaw sa grasya sa Ginoo. Dili ni siya bugat. Another would be in, in di ba? Kung padayon siya 1 Peter 1:16 ang kasulatan nag-ingon pagbabalaan kamo kay ako balaan man. Sa Efeso 5.1, ingon niya, sanglit kamu minahal, manang nga mga anak sa Dios paningkamot, gayud ka mo, nga mahisama ka niya. So in a sense, naagi effort, dili pasabot na dili ni siya sa yun, ah, uh, lisod, lisod ni siya. Pero tabangan man ka. Naaman kay motivation. Kitagaan ka sa Dios o kaning mas dako pa na kantidad na grasya kaysa whatever ang imuhang mawala diri sa kalibutan. O kani siya, no, yang, makita niyo mo sa Episo 5, grabe ang iyang gihatag o gibuhat sa imuha na hi, gasa o grasya o gugma. Busa, man, makapaningkamot gayod ta na may sama kaniya. Ang Espiritu Santo ihatag pagiyud gihatag pagiyud sa Ginoo sa, sa ato a di ba? Ang Dios Espiritu Santo mismo tabangan ta. So dili lang ang Dios nang ingon, oh, na moy gift oh, sige kamo na bahala ha. No, tagaan pagiyud ka og katabang, na -ay mo tabang sa imo, na -ay mo alalay nimo. Dios mismo ang Diyos mismo ingana sa kamaayo. Tabangan ta sa balang Espiritu Santo na mausab na may sama kang Kristo sa tibuok proseso sa atong kinabuhi. 2 Corinthians 3.18, no? Naingon, Kitang tanan, naglarawan sa himaya sa ginoo, pinaagi sa atong mga naong nga dili tinaptan busa gipang usab kita kisay g kisay gabuhat ani ang balang espiritu ginausab ka nganto sa iyahang gayong dagway sa labi pang dako nga himaya ang maong himaya nagikan sa Ginoo nga maong ang espiritu Nakita ni mo no what will mark one person na naluwas sa Diyos na ay buhaton ang Diyos sa iyang kinabuhi na he will become more and more like Christ. Ang tao mismo gusto niya buhaton kini. And so mo strive siya maningkamot siya tagaan siya tabang nang mabuhat niya ni unsay marka karon sa usa ka Kristohanon ang iyang kinabuhi maging more and more holy. Maging putli. In other words, holiness modifine di ay ni siya sa usa sa ato ang bago na new nature. Holiness defines the Christian's new nature. Behold, nawala na to imong karaang pagkatao. Gihimo na ka sa Dios og new. You are a new creation. Og ang kani imo hang bago na sa Dios. Giusab ka. Holiness ang trademark ani o ang rason na maghimo ka og holy manner no, of living na buhaton ni mo ang ugmutuman ka sa mga ginaingon sa, sa, ginoo sa imo ang kinabuhi, sa iyong pulong is gusto ka na mag-glorify siya o, to become more and more like Him. Ang Christian doing confirms being. Nga nung gusto man ka, nga nung usaman niya ni ka, usay one other blessing, imo ang assurance. Imo ang assurance. Gusto ka makabalo kung tinuoray ang imuhang pagtuo or dili, kikitatanan kita tanan maluwas na sa grasya sa Dios pinaagi sa pagtuo sa iyaha. Pero ang assurance is, tinuod ba na ang imuhang pagtuo? Usa ni siya, kanindot kay na bunga of assurance. Na ang imuhang kinabuhi, na ang Dios dili katugtan sa Dios na magpadayon ka sa imong sala. Dili ni mo kaya na magpadayon ka. But instead, mayin ka, Lord, di ko ani, Ikaw ra more and more of your life. Christian doing confirms being. Dili mabulag ang imuhang spiritual na realidad na anak ka sa Diyos sa imong binuhatan diri sa kalibutan. Dili. Kung anak ka sa Diyos, from the inside, anak ka sa Diyos. O imo mamatanan ba nga binuhatan, binuhatan sa mga anak sa Diyos on the outside. That's why, ingon pa sa 1 John 3, 7, no? Little children, ayaw pa ilad. Whoever practices righteousness is righteous. As Jesus Christ is righteous. Naamagoy ko ano, Uh, wrong teaching sa mga simbahan regarding sa abusing of grace. Holiness or holy living, usagyo na siya sa misunderstood, kaayo, hantod, karun. If a person starts or decides siya to live holy, unsa may insult or comment sa iyang kinabuhi, ah, grabe na siya ba'y? kanang super Christian na siya or naiuban mo ingon, ah, grabe na siya ba'y? legalistic. No? Grabe gid ang ano kay, di ba, na may, na may muingon sa ato, na may mutudlo sa ato, ah. wala na kay kailangan buhaton para maluwas ka. O ang ilang pasabot, Ana, is, dili na mag-matter how you live life. Bahala unsa imong kin, pagkinabuhi, diha. Bahala, mangawat ka diha. Bahala, magpadayon ka sa imong mga, uh, unsa pa na mga pilion ni mo ng mga idolo or mga sala. Labra bitaw ka ni Lord, dawaton na ka ni Lord. Come as you are, padayon, padayon lang, dawaton na gapo ang ka ni Lord. My dear friends, daghan kay sa ato, no, na makita na nato sa ato ang mga kauban din sa simbahan. And mas mahadlok pa ta sa ilang reaksyon kaysa mahadlok ta sa unsay buhaton sa Ginoo sa ilaha pag na sila sa Dios dagan kay ta nataman na ta sa amigo o karon mailang ilang nanon ko pag sulti sa imuha ironically no ang atong mga close friends sila na no atong dili maingnan sa tinuod sa pulong sa Dios so yes in a sense kung, kung naata sa fellowship o discipleship, mo love ta each other, pero ayaw kalimti, unsa man day ang purpose ni Lord na giluwas ka. What is the use kung close kita diri sa kalibutan pero di ta magkita sa langit? Grabe ang hilakay before kwaon sa ginoo ang ato ang luha sa atong mata. Grabe ang daghan mabuak na kasing-kasing before the Lord says, No more tears, child. No more pain. Ayaw, tiaw-tiawi, or ismulin ang pagkabalaan sa atong Diyos. Kitagaan na kanya tanan. You see, may hisamba ta kang Kristo means magkinabuhi ta nabalaan sama ni Kristo. Usa ni siya sa kabunga, ebidensya na, oo, padulong na ko, Lord. See you there. I can't wait. E sa tanan na magsunod o atong matudluan, ali, na ay nindot kayo. Nangitabo sa ito How blessed is the home? Ko father is Christ-like. How blessed is the home? Ko ang mother Christ-like. Ug na imo pakita ug kita yung mga anak the Christ-like daddy the Christ-like mommy teaches their children to be Christ-like. How blessed and secure is your home? This is for your own good. 1 John 3, 6 ang nakasala nang lapas sa balaod sa Diyos, kay ang pagpaka, pagpakasala, maoy paglapas sa balaod. Nasayod kamo, nga miani si Kristo, aron pagkuha sa atong mga sala, og siya walay sala. Kikuha ni Kristo ang atong tanang mga sala, dili na siya sa barato na pagbayad ni Kristo, kinauyahang kagulingong dugo ang niawas, yang kaguling kinabuhi, ang nawala tungod ani. Nga na siya ka maayo, gibayran niya, tanan, ang wrath of God sa imuhang sala. Busa ang tanan, nga anaa kang Kristo. Dili, maka, dili makahingon na, ay salamat Lord ha, magpadayon ko sa akong sala. Hooray! No! pag makatilaw ka ana, makaingon yun ka, Moni, Moni akong sala na ang rason na siya nag-suffer sa ingato, dili na ko ani, dili na ko ani. You see, there is something no, na mausab. Mona siya ang new nature. How does that work? How does the Holy Spirit o kaning realidad na si Kristo Jesus Mahimo man kag more and more holy each day. Na ayo sa pastor that gave this really really kuan na, na illustration ana siya. Adto na no sa dagan mga simbahan. Kuan man siya, uh, itinerant missionary man siya no o at the same time pastor gawali siya sa dagan daghan na mga simbahan part sa ministry is to help many churches. Og ingon siya, gahapen daw ni siya again and again. When the Lord no? Sugo saya sa Ginoo na magwali siya about sala, magwali siya about the holiness of God. And mo work daw ang Holy Spirit sa kanina congregation again and again. Sinasa siya mo adto sa simbahan. Kato daw maminaw na mga Kristohanon na mapadalong sa kanong mga they are the the Christ-like Christians, the ones that really love the Lord, di ba? With all their heart, soul, and mind. Mauno mahimo ug mabuak ang ilang kasing-kasing muhilak sa realidad na makasasala sila. Whereas, katodong mga walay ebidensya sa ilang kinabuhi na tinuuray sila na Kristohanon. Mao ang maglingkod dito ay murag epek sa ilaha. Unsa man na siya. Ana atong pastor. Una siya ang example sa work of the Holy Spirit in us. Na ang balaang espiritu, tagaan ka o kasing-kasing na makapaminaw ibuak ang imong kasing-kasing sa iyang pulong kung naaman kay the revelation ba na makarealize ka ay Lord ka ingani na kanindot ingani din na ka ang sin di ba and what that will now compel the grace of God to for the Christian to become more and more like Christ so ang difference there of someone who has the Holy Spirit and someone who has not Dear friends, dilit ni siya mabuhat sa atong kagulingong kusog. Ang maayong balita is si Jesus Kristo ni Anhi sa kalibutan to lay down His life and to pay for your sins. Naapakay panahon na mo turn to Jesus. Look to Jesus. Cry out. Tawagi siya. Ampo. Lord, forgive me, save me. siya. maminaosya. Ogdiha kana naampo wa siya'y balibaran ana naampo. Giunsa ka sa Diyos. pagpahiuyon aron mahimo sama kang Kristo? How does the Lord help you to become more and more conform like Christ? He gives you the Holy Spirit. John 14, 26, no? Siya nga nang ingon, ikauban nga ang mao, ang Espiritu Santo, nga ipadala sa amahan, sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinomdom ka ninyo, sa tanang akong mga gisulti ka ninyo. And as I naman, no, about what usan niya ang working of the Holy Spirit, unang-una, -una, yun eh, kung wala ang balaang Espiritu sa imong life, maski unsa pa na ang, unsa kakadugay, oh, na naglingkod diha sa kuyog sa ato adri sa Jikap. Bahala uns kapila na ta na outing sa ato mga small group or one on one counseling. Di gihapon mutarok. Na ay period na okay ka na mawa na pug ka. Mura kag high tide low tide. Murag makita ni mo sa imong cycle on and off. ka madasig and then later on mawa na pod waragwa, wa, Warag -wa atras abante atras abante murag ingana kanu man ikaw ra man ang gastribe na muduol sa Ginoo without calling for his help ikaw ra man wa man ka nag depend sa imong salvation wa man ka nag that's why makita nimo ang imong kausaban na imong kamot, imong mga new year's resolution why padulnganay ang balaang ra, na tabang maoy makapadayon sa ato tanan. Ug kana ano with the Holy Spirit na apagid ang Dios na mga mutudlo kanato. So ang second na mga teachers nato no are fellow disciples. So sa Matthew 28 No, gisugo diha, go and make disciples, teach them to observe everything I have commanded you. So ang ikaduha na matudlo nato na gibadala na sa Ginoo is kauban nato diri sa simbahan. Diri sa simbahan na agigisugo ang ta uh, ang Ginoo no na kaning mga elders who are the pastors, overseers of the church, sila ang dapat mutudlo and dili lang ang sila ang dapat mutudlo, tudluan po nila ang mga men and women na, na mutudlo. So there should be in GCAF kaning teaching gift the ministry of teaching, kay mo mani ang gihatag po sa grasya sa ginoo na makatudlo so anyone about God and to love God. That's why there is a pulpit, nagpili ta, we would rather preach to you maski dili siya in a sense mo'y makapalingaw. Kuro, ni balik sa itudlo nato ang tanang counsel of God. na maski na muabot abot tag mga porsyon na makaingon ta lisod lisod ni lalom ni di ko nako na malimtan nako na ikastorya bago lang ningon siya kaning one true god pastor ba lalom no ingon ko ali ayaw ka sa lalom bahala na yung mga porsyon na lalom pro sa swimming pool ba ayaw lang pabilin di as kilid ana, -ana lang ka dinto may mas dindot pa sa lalom ay kahadlok sa lalom gihatag ang tibuok pulong sa Dios ba na o uban na yung sa'yo yung nasabton pero tanan para sa atong kaguli para sa atong good para na sa ang na mo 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 nourish ta sa atong mga kalag so ayo gaad look learn no naman ang teachers din He? and i thank praise and thank god for the teachers of gcf allow yourself to be taught ikaduha siya ang naghimo Naghatag kaninyo og mga ehemplo og panulondon. So si dili lang ang Holy Spirit na magtudlo kanimo, dili lang tagaan tanyag teachers na apog kay mga examples, illustrations sa mga kinabuhi. And unang-una ana si Kristo Jesus, no? And the example of Christ Dili na gyun nato the whole new testament Matthew Mark Luke John daghan kay kag mabasa diha na examples of Jesus Christ example niya in humility example niya na gi nagsuffer siya for being for doing and and obeying the lord daghan kay kag ma learn sa iyang life siya ang naguna kanato Ug dili lang na kitagaan punta niya. Amo ni kang example ni Christ. Kitawag ka mo sa Dios aron magantos kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Ug ikaduha, naghatag siya kaninyo og mga ehemplo na panalundon ang panig ingnan sa uban nga nagsunod kang Kristo. The example of others. Nga nung mutanaw man ka sa kinabuhi sa imuhang ni, ni Pablo, ni Pedro. Ngano'ng nung mutanaw man ka sa una sa kinabuhi nilang, nilang Wesley, nilang Agustin. No? Nganong mutanaw man ta sa mga other na naguna sa ato ang kinabuhi ng mga magulang na sa, pag, sa brothers and sisters. Naaman sila'y gibuhat na nagsunod sila ng Kristo na makasabot ta aing ana de ang itsura sa some, someone obeying the Lord. Maka learn ta sa ilang example. Og yes no, sakto ra na in Philippians 3:17 ni ingon mga isuon. Gihanggat ano? Padayon padayon kamo tanan sa pagsunod, sundog kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panigingnan. Busa sundoga ninyo kadtong nagsunod ni ini. So dili lang sundon ni mo ang ehemplo ni, ni Pablo ang yahang mga kauban, kundi dili tanan na mo sunod sa mga pulong sa Dios sa ilang ehemplo sundi sila. Ug diha nimo makita no na ingon pa sa 1 Corinthians 11:1, usa sunda ako sama nga gisunod ko si Kristo. Naagyud ang realidad. That's why hantod sa karon gahanggat mi sa si inyo ha join fellowship join small group discipleship join no kung one on one bahala unsa na siya sa inyong time but please ayaw og separate from your brothers and sisters kay maka learn ka usan ni sa gasa nagihatag sa Ginoo sa atoa para makatuon ta aing anak ana di ay na siya ay ah, ingana de para naging loving na husband. Ay ingana de ang ang usa ka ingana ni ang pagparent sa usa ka child na medyo lisod dalon. Ah, ingani ni it means no kung lolo na ka o lolo na ka. Ngano man. The beautiful things ato ang kinabuhi is tagaan ta sa ginuog magulang. Meaning, naatay na ginasundan. Naanay naguna. And, again and again, no, na iginan here na usak a sister that I really love. Iko, salamat kayo auntie for being the naguna sa ako. Makabalo ako karon kung lolo na, ko, unsao na ko -ma -ma ako, unsao ako para matudloan ako ng anak nilang Dylan or nilang Gwyn. You see, that's one the beauty. But do you saw the reality? Kung nagsunod ka sa ilaha, ang realidad po karon ay nagsunod nimo. Nay nagsunod nimo. Nay, ni nay nagtan-aw nimo karon nang gagmay. Nay magtan-aw nimo karon kauban nimo sa trabaho. Nay magtan-aw sunod nimo na mas younger sila sa pagtuo. What will they see in your life? Someone who is loving God and becoming more and more like Christ? How blessed is the workplace? How blessed is the home? If mauna. I'll try to close with this, no? And nakoye reflection sa inyo ha. What if, just for one day, si Hiso Christo, mag yang i-live ang imuhang life? He wakes up in the morning sa imong katri. He get, he gets up eats in the dining or the the table the dining table of your family for breakfast, lunch, dinner. He goes to your office, your work. Walay na usab. Kato lang. Si Hesus Kristo lang ang ni-live sa imong life one day. Walay na usab. Pareho ra gyapon ang imong sakit. Parihara imo hang lisud lisod, challenging, na yung mga problema. Parihara imong schedule, way nausab, busy, dagang kayo ga panawag. Parihara tanan problema, na arga po nagpabilin. Si Hiso Kristo lang kinabuhi sa imong kinabuhi. Unsay, naabay mausab. Naabay mausab sa mga pulong na gawas na madunggan sa imong kauban sa mga pamaagi na ilahang ma sa treatment na ilahang madawatan what if sa usa ka adlaw sa usa ka gabi si Hesus Kristo mag mo live sa imong life ug sa imong kasing-kasing dili ikaw karon ang mapalong imong kon kon set aside sa ka excuse me no si Lord sa diri tanan and imong life o imong kasing-kasing is led by Jesus Christ. Ang iyang prioridad mag-govern sa imong mga action, ang iyang passions kung unsa siya yung mga hilig, ang iyang mga yung mga desires o yung o, o aim or purpose mo ay mahitap or buhato niya sa imong kinabuhi. Mo mga question. What would you be like? What would David be like? Would people notice the change? Imo mga pamilya, unsa ka ang ilahang makita na mabag-o? Ang imo mga katrabaho, unsa ka ilang makita na diferensya? What about sa katong mga less fortunate? Katong wag yung chance na makabalos ko unsa man ang imo i sa ilaha? What about your friends? Na ba sila yung makita na meron na ay joy. Certain joy. What about your enemies? And you? Ikaw? Kung saka imuhang batiyon? Imuhang temper? Imuhang mood swings? Imuhang pagtulog? Makita ba mo ang surroundings nimo Mga ginagmay any better? Would you look at death differently? Dear friends, please, as you spend the week, mo na ang gusto sa Diyos sa imong kinabuhi. Iya kang himuon more and more may sama kang Kristo. Please, consider to reflect on His Word for the rest of this week o sa imong kinabuhi. Let's pray. Ginuo, salamat Lord sa imong pulong, salamat Lord sa imong grasya. Dilit lang kami nimo gihigugma, giluwas, Imo kaming gitagaan pagit og tabang, Imo pagimingi tagaan og the Holy Spirit. Imo pagid mi gi surround og mga brothers and sisters, sam na una og sam na sunod sa amo, Na makatabang oh Lord sa amo. Ug salamat Lord sa sure hope na kami tanan imo gyud og sama mahisama kami ni Kristo. busa karon gusto maging magusto namo Lord to live more and more like Christ each day may that Lord be true sa tanan anak nimo dinhi og sa tanan Lord na wala pa nakatilaw sa imo makita nila Lord sa tanan sa ilang mga tapad sa ilang mga kilid What it means and what it looks like. Og matuluan sila. How? Amo kining po sa tanan. Pangalan ni His to Christo. Amen.